Juan Kapitulo 10. Unya, miingon si Jesus, Sultihan ko kamo. Ang tao nga dili moagi sa pultahan, inigsulod niya sa turil, apan mukatkat hinuon sa laing bahin niini, kawatan ug tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero, musulod agi sa pultahan. Ug ang pultahan ablihan sa tig-abli aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog, inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan, ug mag-una siya kanila sa ilang paggula. Kung atuan na sila sa gawas, mag-una siya kanila, ug ang mga karnero musunod kaniya. Kay nakailaman sila sa iyang tingog. Apan dili sila musunod sa laing magbalantay. Managan hinuon sila, kay wala man sila makaila sa iyang tingog. gisaysay ni Jesus kanila kining sambingaya, apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Busa miingon si Jesus pag-usab, Sultihan ko kamo. Ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga mianhi una kanako, mga kawatan ug mga tulisan. Busa, wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan. Ang musulod agi kanako maluwas. Makasulod gawas siya ug makakaplag siyag masibsib. Apan ang kawatan muanhi aron lamang pagpangawat, pagpatay ug paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo ug kinabuhing madagayaon. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan mudagan inikakita niya sa lobo nga nagpaingon na kanila, kay dili man siya tinuod nga magbalantay ug dili usab siya tag-iya sa mga karnero. Busa, tukbon sa lubo ang mga karnero ug patibulaagon. Ang sinuhulan mudagan ug dili magtagad sa mga karnero tungod kay sinuhulan man lang siya. Ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Nakaila ako sa akong mga karnero ug ang akong mga karnero nakaila kanako sama nga ang amahan nakaila kanako ug ako nakaila sa amahan. Ug ako andam sa pagpakamatay alang sa akong mga karnero. Ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop niining turila. Kinahanglan dad-on ko sab sila nganhi ug mamati sila sa kong tingog ug mahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Ang amahan nahigugma kanako, kay ako andaman pagtugyan sa akong kinabuhi, aron madawat ko kini pagbalik. Walay makahimo pagpatay kanako. Ang akong kinabuhi, ihatag ko sa kaugalingon kong pagbuot. Mahimo ko ang paghalad sa akong kinabuhi, ug mahimo ko usab ang pagbawi niini. Mao kini ang gisugo kanako sa akong amahan. tungod ni ining mga pulonga, nagkasumpaki na usab ang mga tao. Daghan kanila miingon, Giyawaan siya, nabuang siya, nganong mamati man kamo kaniya. apan ang uban miingon, Ang tao nga giyawaan dili makasultig sama niini. Saan man sa kayawa pag-ayo sa mga buta, aron sila makakita? og miabot ang panahon sa pagsaulog sa kasaulogan sa paghalad didto sa Jerusalem. Tingtugnaw kadto og naglakaw-lakaw si Jesus sa biranda ni Solomon didto sa templo. Mialirong ang mga tao kaniya og miingon, Kanusa mo man gayod kami sultihi sa klaro. Tugani kami sa walay lipod-lipod kung ikaw ba gayod ang Mesiyas. Si Jesus mitubag, Gisultihan ko na kamo. Apan wala kamo mutuo kanako. Ang mga buhat nga akong gihimo sa ngalan sa akong amahan, mao ang akong saksi. Apan dili kamo mutuo tungod kay dili man kamo akong mga karnero. Ang akong mga karnero mamati sa kong tingog. Nakaila ko kanila, ug sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon, ug dili nagayod sila mga matay, ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan, nga mao'y naghatag kanila nga ri kanako, labaw sa tanan,
ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Ako ug ang amahan usara. Unya, ang mga tao mipunit na usab og mga bato aron pagbato kaniya. Si Jesus miingon kanila, Gipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat nga gisugo kanako sa amahan. Hain man ini ang hinungdan nga inyo man akong batuon. ang mga tao mitubag. Dili ka namo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, kundili tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tao ka lang, apan nagpaka-Dios ka. Si Jesus mitubag. Nasulat sa inyong kaugalingong balaod nga ang Dios miingon, mga Diyos kamo. Kung sila nga gihatagan sa Dios sa iyang mensahe, gitawag sa Dios nga mga Diyos. Ug ang kasulatan, dili man gayod masayop. Nganong moingon man kamo, nga ako nga gipili sa amahan, ug gipadala nganhi sa kalibutan, nagpasipala sa Dios sa akong pag-ingon, nga ako mao ang anak sa Dios. Busa, ayaw kamo pagtuo kanako, kung wala ako magbuhat sa mga buhat sa akong amahan. Apan kung nagbuhat ako ni ining mga butanga, tuuhin ninyo ang akong mga buhat, bisag dili kamo mutuo kanako, aron mahibalo kamo nga ang amahan ania kanako, ug ako anaa sa amahan. Ug dakpo na usab unta nila si Jesus, apan miikyas siya. Si Jesus mibalik pagtabok sa suba sa Jordan, sa dapit diin namunyag si Juan, ug nagpabilin siya didto. Daghan ang mga tao nga miadto kaniya. Sila miingon, Si Juan, wala magbuhat og mga milagro. Apan ang tanan nga iyang gisulti mahitungod ni ining tawhana, tinuod gayod. ug didto daghan ang mga tao nga mituo kang Jesus.